Matangtang ba sa serbisyo ang trabahante nga malate sa trabaho? Ang tubag, depende. Kung ang trabahante dili permanente nga malate, posible nga ang ipahamtang nga silot suspenso. Dili pod makiangayon nga diretsohon og tangtang sa trabaho ang mao nga trabahante tungod lang sa katarungan nga na late. Apan, timani ninyo, mga trabahante, magsige na mong ka-late, makadaghan na late, na habit na nga magsigig ka-late. Pwede ka na nga basihanan aron tangtangon kamo sa trabaho. Sumapa sa Article 297, Paragraph 2 sa atuang Labor Code. Kung ang trabahante nakahimo og gross and habitual neglect sa iyahang trabaho, pwede siyang tangtangon sa trabaho. Nahabit na ba ang iyang batasan? Magsige na lang yung kalit, nagsalig lang. Pwede na siyang tangtangon. Way pabaon nga mada.